So what's up? Good afternoon guys. Di pa ta mo lakaw mangispil sa ta o di ba? So sa dihang galakaw nako guys, kanang feeling gwapa kay ka sa imong suot, charing og kanang gwapa ka about sa imong buhok o di ba? Kanang ikaw rang usa pero happy ra gyapon ka. Ing ana nang walay friends. Kay mang left man ang atong mga friends good. Wala may friends nga modunar sa tong kinabuhi. Kung ni aman talagsaon ra kay na guys, munang og na may friends ampi nga na siya, nga dili na siya mawala nimo. Pero mawala ra gyapon na pag abot sa panahon. So kanang ikaw rang usa maglakaw sa dalan guys, makauna-una ka sa imong mga pangandoy ug unsay maabot nimo someday. Wa ta kabalo nga someday di ay mo din ay iwel ni God o di ba? Munang trust ra gyud ta niya guys. Di gid nato wad-on ang Ginoo sa atong kinabuhi kay mao ra ginay pag-asa nato. Nang maglakaw ko guys ug ako rang usa makahuna-huna jud ko sa tanan akong mga pangandoy ug unsay akong maabot. So mao na ni guys, padulong nako sa eskwelaan ug hapit na gid ko maabot. So while padulong ko sa eskwelahan guys, pag-abot na ako dito nga akong mga classmate gatabi og gatuon. Ug ini ra kutob, salamat sa paglantaw.